and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ania ang naginapos nga sumpay ning sugilanon. Ang kabilin. Kung ikaw mangyod ang naghasod sa akong kinabuhi, ikaw naghatag kag gumubot sa akong kinabuhi, pagkabasulan mo kining simyo, ilabi na nga ni akan dako ang imong alas. Kasakit. Hain ko. Kasakit sa mata ka. Di ko makabangon. Sa maning lugar. Kanindot sa room. Dunay bouquet of roses sa lami sa tuwal ning akong gitaan. Iyo na. Nabati ko ang banla sa tubig. Mura og ni ako sa beach. Ni ako sa dagat. Lalaki nga nakaputi og pisti. Katambok ini niya. Uy. Unsa man ni siya, nurse? Hello! Oh, bayot? Ay, basta nagkahamuan na. Ay! May tibohi ka pa. Ginawa pa day ka. Ginawa delpen. Okay. Take your medicine na ha. Aron delti ka. Ay! Nga. Ay ko pa sa puta. Tagpaon tagaran. Unsa man ni siya? Uy. Nga na. Ha? Saan ka? Totoo ka na ko, ha? Blue, ha? That's good. And your water. Ha? Enam dayon. Enam. Bruha ka. Bruha. Unsa man ni bayuta? Nasuko? Oh, that's good. I like it, girl. I like it. Sige. Chill ka lang dyan, ha? Doon na kayo kinahanglan. Just ring the bell. Like this. Ay! Kagyo. Sige. Magkot ko. Mag-deterrest na ko, ha? Ay! Kadiyot lang. Ring the bell again. Ganyan ko, yes, dear. Unsa man ning lugar? Beach Resort. Ha? Beach Resort. Si Daddy ba ang nagdana ko dinhi? Yeah, your papa. Si Daddy Jimmy? No, ay, bro, ha? Si papa ni mo to be. Si papa to be. Unsa? Bana God. Ogo, bogo. Bana? Unsay bana? Aray. Dikit ko makalihok-lihok. Sakit pa akong samad. Pero, kinsa ang bot niyang pasabot nga fafa? Kasakit yun sa akong mga samad. Tapos, may gani nakakita akong pension house. Kung doon ay dagang kwarta sa sakyanan nga nadaan ako, magamit ko kato. Malas lang mo. Nawa ko ninyo patya. Ilabi ka na, Jimmy. Ayop ka. Pairan mo kining imong gibuhat ka na ko.
Ang cellphone ni ko sa sakinan. Miring kini. Sa kinanawag. Ang tuwalya. Tanawan ako. Kung kinsa ka na nanawag sa cellphone. Magdali ko. Anibal, huwag mo tubag sa kong cellphone nga nabilang sakyanan. Ngayang dada, bisit, Anibal. Doon na rabi nagkakwarta sakyanan. Og mga armas, bisit, nakuha pa gini. Anibal ka sino, Anibal ka. Pero, pagitaw tagyo ka, bisan asa ka. Pati yung tagyo ka, Anibal. Siya rin namag. Hello! Malas ka. Anibal ka! Tago bisan asa ka, pati yung tagyo ka. Ha! Ayaw ka ba na ka? Kaya nagkatultul ko sa lugar, din ka mo nagtago. O paabutan niyo ang mga pulis. Kaya nagpadong na diha sa maong dapit. Usa, Anibal! Anibal! Mga brad, si Batata, tunay mga pulis nga nagpadong dihe. Talaga mo, si Bat! Mga hanggaw, hadlok mo day. Oh. Pero, si Sir Jimmy, oy, pangitaon ko gini ikaw, Jimmy. Magbayad kasi magkibuhat ka na ako. Oh, kinsa ba ninalawag ka? Oh, Boss James? Boss James, klaro kayo. Si Jimmy kini, tungkol ko. Animal! Bangag kasilong kaduki ba ni mong tubago ng cellphone? Kaya nga nung nagdali ka man, Jimmy, oy. Oy, kinsa na eh? Tani argod ni mong nalimot sa kong tingog. Ganong naani mo ang cellphone ni... Malas ka mo. Malas ka mo nga nagkaityas ko. Unsa? Bayran mo mahal ang iyong ibuhat ka na ko. Bayran mo og mahal, Sir Jimmy, oy! Ano kung hadlok ka? Bangag ka sa ilong? Wa kumahadlok. Wanted ka, Sindo! Unsa? Daghan kay kaso. O gilabi na nga matapos tong akong kiha ni mo. Unsa? Ikaw ang akong gikiha sa pagkawa ni Moana. Unsi, nawa si Moana? Oh! Gikidnap siya dito sa ospital! Ha? Ugwa ko masayod kung kinsa kung nagkidnap kang Moana! Dili. Mao ka na! Huwag ako nang gipablatter! O gipasanginlan ko ikaw ang nagkidnap ni Moana! Ikaw, Sindo! Unsa? Dili ka nagawas noon pa, Sindo! Bangag ka na sa ilong! Pinangita ka na sa balaod! O ipaniguro ko! Kamawa ka na sa kinabuhi sa akong anak! Dunay nanuktok. Kinsam karon. Mga pulis ka. Wanted ka na, Sindo. Pinangita ka na sa mga pulis. Mag-ilis ko dali-dali. Kina na makapalayo ko din eh. Magdali ko. Dili ko magpanako pa. Dili. Ha? Nangilog pagkaon, Jordan! Kuyawan ako eh. Ang rumboy man day. Sugo na ko upapalito pagkaon. Tiguan ko yung armas kagigunita na ko. Si Moana. Gikidnap si Moana. Kinsa man ka ang nagkidnap ni Moana? Oy, kinsa man gani? Number man. Wa makaregister sa akong cellphone. Hello? Kumusta ka na, Jimmy? Oy? Simeon? Hayop ka, Jimmy. Unsa? Naibaw ko, di ko nagsugo nga nagkiton ko og sisinto. Sige. Ayaw, papakak! Naibaw na ko sa imong pagkanautan. Mga kumasayo sa imong gipanulti. Iuli ka na ko ang misteryosong Lana. Iuli ka na ko, Jimmy. Di na ka gusto magkaaway kita. Hoy! Pangag sa ilong. Ay kung hadlo ka. O ganong ako ang imong gipasanginlan. Naibaw na ko kinsa ug unsa ka, Jimmy. Oy.
Simeon! Iuli ka na ako ang gikuha mo ka na ako. Iuli ka na ako ang misteryosong nana. Hoy, Simeon! Ayaw ko pasangili. Wiset ka! Huwag ka lagi. Hanggaw tawa na. Ako pa ang... Tunto ka, Simeon. Tunto ka. Unsa ko, ha? Buang? Gaiuli na ko ni mo. Makaluluoy nga, Simeon. Wa ka na mahimo pa. Ni anaman to na ko. Ako na to. Animal, ki-off niya ang cellphone, buwiset. Gihagit yung ko ni mo, Jimmy. Pues, tanaw na to. Tanaw na to kung asa ko to bang imong kaisog. Kung tinig ba mo pahag ang imong ikog. Tanaw na lang, Jimmy. May kido ni libre nga paggamit ng computer. Dinis sa coffee shop. Tanaw na ko sa internet. Ang nahito mong pagkidnap. Google. Kini, i-search na ko din niya ang nahito mong pagkidnap. Kung kidnapping sud sa hospital. Basin doon ay gi-feed din sa mga news outlet. Naagyad. Kini, RMN Newsfeed. Kini, Radyoman Arnold Bustamante. Muana. Mao ni. Doon niya ni Muana. Siya gyud ang gikidnap. Iyon na. Tunay na yung gipost din nga. Nga ampos. Before na itabo ang pagkidnap. Si Bay Butoy kini si Muana. Kinuo ko. Kiampos din sila si Bay Butoy. Pangitaon ko si Bay Butoy. Buhi pa ko nung nagida sila sa ospital. At tuwan ko si Radyoman Arnold Bustamante sa RMN radio station. Mga ikog tabang niya kung asa gida si Bay Butoy. Magtali ko. Lihok na napo ang akong... Kinsa ka? Ako ni Butoy. Ikaw ba kini? Bay Sindo? Ikaw ba kini? Oo, nagtukang si Riniripaha ko. Di ako ni Bay. Si Bay Sindo ni mo. Abi ko si Arnold Bustamante. Kataas sa iyong buhok. Huwag bangoto na kay ka. Shh! Digtakuban lang ko. Aron dili ko ba ilan? Kumusta naman ka? Mayo man ko Paulauro. Ay, Sindo lagi. Sindo. Hindi ko sa Pauloro. nako, nagkuyog mo si Buying. Buying? O si Arnold Bustamante good Buying may anggaan na. Pero yun na, dili ba nga Bihag ko sa mga sakop ni Sir Jimmy, oy. Oo, sa Sir Jimmy ang nagdagit ni mo. Oh. Ug swerte ko pa. Gani ka-ingkes ko ni Jimmy, oy. Bay Sindo. Naibaw ko sa naitabo ni Buwana. Dali din ako. Na-search din ako sa internet ang naitabong pagkinap ka Buwana. Na ano ba'y newsfeed sa internet? Ilabi na sa social media. Og dito, naibawaan sa nako ang pag-ambos kaninyo ni Buwana. Mao nga, nangayo ko panabang sa usa ka reporter nga nagpublish sa mga itabo. Gitabangan ko niya. Maong natultulan ta ka din eh. Bay Sindo. Bay, nahadlo ko. Nahadlo ko nga tingali og unsaon ko sa imo igsuon. Tingali patyon ko niya. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!